Hayig soon maayong gabi or maayong adlaw no kung asa man ka karon na bilong another day and opportunity nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa imo karon. And ang akong i-share sa imo karon makita sa John chapter 6 verse 35. Anang pulong sa Ginoo: Ako mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Si Jesus ang nag-ingon ni ana si Jesus nga ako mao ang naghatag sa kinabuhi. Ang mutuo kanako unsa dili na gutomon, ug ang mutuo kanako dili na uhawon. So ngingana it because si Jesus sama sa giingon niya nga siya ang maghatag og kanang kinabuhi. Kung ang mutuo sa iyaha no, ang mutuo kay Jesus Christ unsa dili na siya gutomon og dili na siya kanang uhawon. And based sa kini nga scriptures, kung atong basahon ang kini nga scriptures, naga-describe ni siya about sa si Jesus ang pan nga naghatag sa kinabuhi no. Kini nga mga passages na always nagagamit si Jesus og kanang mga parable or illustration, in short kanang mga sambingay para ma-deliver ang pulong sa Ginoo no. It because ang technique or ang pamaagi ni Jesus Christ para ma-clear or ma-deliver niya ang word of God, kanang mugamit siya og kanang illustration para mas masabtan jud. And kini nga scriptures nga makita sa John chapter 6 verse 35, kung kinsa si Jesus no, kung kinsa si Jesus, ana siya dire nga siya ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari sa or ang muadto kay Jesus Christ dili na gutomon no. Ang muadto kang Jesus Christ dili na gutomon, ug ang mutuo kang Jesus Christ dili na uhawon. Unsa man ang ipasabot ato sa word of God, unsa man ang ipasabot sa scriptures or verse nga nabasa nako about ni siya sa kanang characteristic ni Jesus Christ, kung paano siya kanang magtabang sa atua no, kung paano siya hatag og kanang kaluwasan sa atong kinabuhi. See, imagine that si Jesus Christ ana siya ang muadto sa iyaha dili na gutomon, og ang mutuo sa iyaha dili na uhawon. Unsa man ang main purpose o unsa man ang ipasabot ato sa ato ang kinabuhi no, kung atong i-deeper ang pagsabot ato or i-reflect nato ang katong scriptures sa atong kinabuhi, kung naatay Jesus Christ sa atong kinabuhi, dili na ta kanang angay nga babalaka. Kumbaga si Jesus Christ enough na siya sa atong kinabuhi. Kumbaga kung si Jesus Christ ang nasa to ang kinabuhi ug dili na siya mawala sa atong kinabuhi, wala na tay angay nga ikabalaka, wala na tay angay nga kanang ikaguol, because naman siya kanunay. And unsa man ang pwede nato buhaton para ma-apply ang kini nga verses, nawaton nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Nawaton nato si Jesus Christ as everything no, walay exempted no. Dawatan nato siya everything wholeheartedly. Pag mag-ingon tag wholeheartedly,
tibuok nga kasing-kasing. Walay pagduha-duha, walay pag-doubt, dili dawatan nato siya everything, no, sa ato ang kinabuhi. And I encourage you, kung wala pa ka nakadawat kang Jesus Christ, dawata siya right now.